sitwasyon ako karon murag tan-aw nila sayon sige katawa sa gawas sa pansulod na kung gagubat ang sa magipamati nga di makita ang uwat akong utok na kigubat sa dughan lagi ni supak kay nasamdan gipasagdan mga luhang nangataga abi man di ay nako kung sayon ra ni tanan nakamao kung magluom kung maghilak nga ako lang oo katungwing masandigan maduulan sa panahong basa sa luhang nga murag gipasagdan abi na ko tanan kalipay ra akong masayran pero ang kamatuturan may sakit di ay kauban may kahuyang tang gibati nga lisod lagi masabtan apan wala makita ang gitagong kahinaan sa gugma kay nakulipon nga murag way kalayaan pagbiya di imposible kay daghang nagkatarungan kaya pa ba nako akong giagian puro na lang kasakit pirmi sa ako ang lunghan ang pangutana kung kanos pa ba ni mugaan nililalim na ikaw ang masakitan kaya pa ba nako akong giagian puro na lang kasakit pirmi sa ako ang lunghan ang pangutana kung kanos pa ba ni mugaan nililalim na ikaw ang masakitan oo sakitan ka sa tinuod nga istorya murara naggalabay ug bulawan sa basura kay wala nila makita kung unsay imong gikaya mga dala-dala sa dugan nga perting bugata sakto rang ihilo mang tanan nga gipamati kay dili pud maayo kung ipaagi sa panghasi pagsulay ra ning tanan maoy isipa nga tinuod kaya nimong labangan ang tanan ayaw lang paanod diri sa kalibutan daghang kaayong bati dali ra ka nga husgahan kunya imong daghang samit dunay labaw nakahibaw unsay akong mga gibuhat hilong mo nagtabaw sa kaminaw diri naghilak ikutan kong salig ay ambot gamay na lang kuwang na lang kung sabot kay lagi puno naman luhan nga nasamdan ang pamati kay kaluya bungol na kong dako sa kadaghan nilang istorya kaya pa ba nako akong